Hello, hello, hello. Kumusta kayo? Batan na tuwing Hello, hello, Hamad. Bani, happy watching. Hello, Hamad. Thank you. Thank you for the thumbs up. I'm back na review amin. Hello po Ricardo Alquiros. Happy watching Ricardo Alquiros. Thumbs up dan. Ricardo Alquiros, happy watching. Ngayon baga po nga review amin nga sa ngapada. Kumusta kayo amin na po diyan. Da naman na po agpapanawat. Nayunak pa yati WH ko, sabay nga i-apply ko. Ada 4,189 nga WH ko ang kuwan niya apply. Taadupay iti copyright ko apo nga videos ko madamati mute kun change dagiti na-copyright nariga mo't kakabsat. Hello to Arceli Lizardo, James Jane Ahel. Hello manong ko, kumusta? Kumusta ka ading Len James Colyado Ahela? Thank you very much for watching. Kastamit kina po Ricardo Alquirosa. Sino ti na-monetize iti balay na dito yun? Sino iti na-monetize iti balay na kada kayo? Hello to Melanie Uganisa. Happy watching ading. Nembag na review amin. Hello manong ko, musta ko na nilen James Colyado Ahela. Hello 2020 thumbs up dancer ko na na. Apo kada kayo amin apo nga buy-buya. Hello to Melanie. Kalalpas mi nga nangan. Kalalpas mi nga nang kini mami maiso nga ag-live na man tama na yun nati WH ko kung nakaiso nga nag-live na kapo. Paki-share ko, paki-like yung thumbs up. Di kalman tatangal daw amuyo ti WH ko si Mangpot. May isa lang nga oras po. 188 idi kalman 4,188. Po nagbalin lang buton nga 1,189 tatay bigaton. Wan nagbuya kakabsat. Thank you kada kayo amin ako nga 4 million in the house. Rig na ti agaray agayat. Kada kayo amin na po nga 4 million in the house. Thank you very much for watching. Kalalpas kaan, sakit ti tiyan. Nabsug kakabsat. May kay bagbagak latat na ikinarseling nga 1 met live moon sir ko na. Adana kun kasi insardan ko pa lang apo ta busy na nga gimute kadagiti amin nga na CPR nga videos ko iso nga pasensya kayo na po baka kunayo ko ingga na dinaala ni Sir Derek ti 4,000 nang ko hamaglalaybong kunayo ti UYT kunayo hangakas jaya po ta busy na kami nagimimutak pa lang tata imimuyot ko agasam 101 iti CPR gaji 356 ngayon upload ko dito ay YT agasam data kakabsat ta 101 nga CPR nagrigat ta gimyot iso nga ag problema nak no i-apply ko no saan kasi no i-apply ko tata hanto mo lang nga makapasaya po iti screening committee na sika ado ti wrong mo so hanggang nakapasa ko na nung tini-YT ni Lolo gasam data
Iso nga hango pa lang i-apply kay kapsat padunak pa iti WH. No talaga nga hangkon to nga no talagan ko nga hangkon to nga talaga nga hangko nga ma-delete, kapilitan apo nga ay kay ma-mute, kapilitan nga angko nga kapilitan nga i-delete ko dagiti videos. Mangidelitak nga kapilitan apo ta dito i-delete ko iso nga nayunak ti WH tapno ti kasta sukat nanto dagiti WH nga maalak kada itoy. Kasi ti numamone ka ko 4,000 WH na alakon. 4,189 pa yun. Nga po. Hello Manang Lina Cortez. Thank you very much na imbag nga rabi tayo amin ko tani Manang Angeli Cortez. Kada kayo amin na buybuya nak teglalaok kakapsat iso nga ag live na man ko nak iso nga sabay nga sa bagay nasapa pa dito alas 8:40 iti rabi dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kayo amin nga buybuya 4 million in the house, paki-share yuan, i-share ko man dati ta umado kayo. Ni, sak madigayam. Okay, Hamad Alaibani, happy watching. 11:40 PM Rabito yung manong ko kanilen James Alcolyado Ahela. Papata tayo 11 kuana. Hello, mahal. Kumusta kayo? Amin, thank you. Kada-kada yo apo nga 5 milyones nga buy-buya iti dayto nga Facebook page. Diyan, beng ako. Beng insinya ko na Tia Angelina Tukara. No. Beng ka na ko ne. Beng na ko, beng. Dame po ba? Si, beng ka. Solo me ato. Beng. Beng na. Muy bien. Thank you very much. Kadagiti iti 5 million in the house kakabsat. Agyaman nakapog iti 6 million tanayo na lang ti WH ko. Ikwa ko lang iyan anos yo. Hello Manang Elisa Nicolas. Hello Ading Roderick Mulia. Good evening. Dati ti putot ko no. May nga una mas kay ano. Asi kong papa asi. Okay. Asi. Solo 1 minuto. Okay, smile ka to, smile. Ayan eh, amanang ni ati ima na ni nagadungagad din na so problema kimi mikini mami may. La una mas insinyo to kara. Ayan, ag problema kami manang kan dati kuan ni diyan Manang Angelina ta. Ay madumuton dati kagdil nan di mo agtututot mo tan ati may sa dati mo at may si Mire. Apay niya kinuwana ko na Manang Angelina. Hello, balong gwapo nga naatap ko na. Hello, Manang Elisa Nicolas. Happy watching Manang Elisa. Thank you very much. Tiyan ang anos mo nga buy-buya. Hello, gwapo babalong ko na. Yeah? Kumusta naman to paharito? Kumusta naman to paharito? Ayun ko nanan yung manang mga Angelina ko nanan diri ka ati kano bilin na kadanagan na. Ito pa harito. Hello, 10 million in the house. Thank you very much. Ada kano nagan natay bilit na. Agasumak. Nagpintas di atay bilit mo niya. Ate bilit mo na kanya. Si Siwit. To siya ni si Siwit. Insinya to si Siwit. Insinya to asi. Hello Manang Elisa, nagwapo dagiti anak mo sir Apo. Manang nagtutulong daman ng Elisa ipakpakita na tay kalid na kanon eh. Hello, insinya to kalid na ka. Okay, gwapo. Da kalid na ne. So tay pakpakita na, mira. Kaya gwapo. Hello. Kada kayo amin na po nga 9 million in the house. Agyaman na ka po iti panagbuy-buyayo. Babay ka na. Babay. Babay, Tia. Bye, Tia. Bye. Wow. Mila, guwapo ngayon balong. Kote. Gracias. Thank you. Thank you. Thank you, Tia. Tia. Tia iya abuela. Abuela. Lola. Lola. Okay. Biga. Bye-bye. Ada basa dano bigat. Ada basa dulu bigaton mana? Basa dano bigaton. Agbasa dano bigaton iso nga medyo
Apo, dato'y dalabay, nagkukwada, nagagalandeng da, green gorda. Hello po, Arceli Lizardo, bay guwapo ko nana. Nagagalandeng dagiti duwang ubing. Iso nga, thank you very much. 10 million in the house. Manang Elisa, kumusta ti subscriber mo? Adom, ti Sabamon. Thank you very much kada kayo amin nga buya. Yan. 9 million in the house. Diyak naka-live tatay, nakaturwa mo ton. Ag live na kumatatay ka, nakaturwa mo ton, kakabsat. Ano sa nyo ida sir, kasta ubing talaga po, ti talaga manang mat nga pernimot iti nagtuso da. Agpuraw to ormot dito yung ubing. Bauta mino ka. Hello Lynn Domingo, thank you very much. Ade kwagayam dagiti kwati YouTube nga nagnagan nyo dagiti nagbuya idi kakabsat. Ada kanyak yakpay bulaan atahang pay mo na monay so ano na i-apply kon ibulak to na po dagiti nagnagan nyo. Once nga na i-apply ko ti monetization dato yung YouTube channel ko apo. Alak agpabula nakton. Tampay mo naganak tay baboy. Okay, happy watching kada kayo amin. Thank you very much. Ayan. Victoria. Hello, shout out. Kaya po ta i-shout out kayo madam dama at kita man datoy ko datoy ayan ti kasta. Thank you. Kada kayo amin nga buya, watching. Agi sesen nakpailang kadagiti agbuya tapno umado dati ko anam. Hello to manang kada kayo amin, manang Elisa Nicolas. 11 million in the house. 2020 mayat na tusong ubing sir. Ngem tuso kada titusong adakkel. Apo barbarang intono dumakil da. Handa nga natuso tajak to ko makamalo. Apo agmalo nakpay kanya datatan. Padi nakatagdigos, pinagpadigos ko tayo dakil tatay. Nagdigos na kabibiit. Di lang mga sabungan na lang ko, siyempre, dagatay gadgadil na. Iso nga siya tinang digos ati dakil. Happy watching, kada kayo amin kakabsat. Thank you. Agi madamanak nga agi tatag, kadagiti agi sesen, Gemma Relaxon. Allah ko. Siaka taawanen ng istorya makaruba 12 million, thank you AJ Juanisa, happy watching. Nanti Mercedes, alam Okay, está mirando mi directo. Gracias. Thank you. 14 million in the house. Ado ti simbrag kakabsata agi kukuha na kapo dito itapno sumbrag dangag buya. Thank you kada kayo amin kakabsat. Nasakit tinakom na kanapo. Tiarat. 13 million. Thank you kada December. Bure kaya ta kita tayo shout out ko. Hello to mo manang Melo Jane Tolentino ni manang Fatima Datoy. Agya managkin ni manang Lita Matias, Aglipay Matias. Iti anano siya agbuy-buya. Manang adana manin ta nagrigat mo't ngay bagak nga tatana lang nga ag-live manin ka gaputa na alak ti 4,000 ang ko pa yan i-apply. Ang ko pa yun na-i-apply kakabsat datoy naala kong ti 4,189 nga WH ngam tirigat na adu iti na CPR nga videos ko gasam na 356 nga i-upload ko 101 iti na CPR. Hello Mami Maya. Hello to manang Angelina Cortez, Eliane Domingo,
ni Melo Jane Tolentino, ni Manang Perlita Glipay Matias, kastamad kin ni Manang Angelina Cortez. Hello to Dian Castillo, present manen. Alapasin siya kayo na po no tatana lang live. Ta uray no naalak ti 4,000 ti tulong yu di pa nagbuybuya yu apo. Tiriga na han ko may-apply ta 350-60 na i-upload ko nga video sa Gramanti Live ko. Po 101 iti CPR kasano data nga nya ti CPR man aji copyright song na aji copyright no aji copyright nga video nga ngamin hanna kaya nga i-monetize dajay no i-apply mo data ito naking kanta ito ti pagbaybayadan natin may revenue nan. Hello ading Glenn Molina, happy watching 17 million in the house, mapakil thumbs up view man datoy i-thumbs up yu kakabsat. CPR manang Perlita Glipay Matias, CPR datay na copyright nga in video deyas la nakapatukarak kumatatay iti agijay kwa ditay kuka ni Bukros kuma dagijay ti CPR ang kumunga kukway so nga naki series nak lang naglakaw ya kami ni okay law papaya kang pichay ati sindami ti talaw so sindami ti malom. Hello Glenn, happy watching Glenn dong. 15 million in the house, don't forget to thumbs up kakabsat. Saan ka ngamin nagpatukar sir ti YT ta kasi tapno saan ka masipir. So nga mukun dati tatang ka Ilocano songs non-stop non-copyright ko na isong hang makopyright datoy. Eliane Domingo, kumusta ka? Nangabak ka? Nya dong manong kumusta kayo dita ko? Hello din manong ko. Kastoy latamot aglendong. Alalapas minangan, nalamis dito yen. Hello, nalamis dito Glendong, tata. 16 million in the house. Don't forget to thumbs up. Press thumbs up. I-thumbs up yung utan asa di 16 niya. Dapat kurang ng talo tano thumbs up. Mamimayag thumbs up ka mamimay. Isupay ta isa. Hello kada kayo. Amin na po. Thank you very much for watching. Hello to Dian Castillo. Kumusta ka Dian? Ni Dian Castillo ko naka 1,500 WHN. Apo 202,500 pi. Hello. Sa wakas naka 1,000 kami mutan host WS laman na habulin min pa-help po mga viewers ko na. Hello kada kaya amin kakabsat. Apaki buyayo kanuman na po ni Dian Castillo. Inya di ibang ibaba ti balay mo. Mangibaba ka tibalay mo diyan, tano agpatulong ka. Hello Marinel Ruatos, dan thumbs up. Okay lang sir, madama aidan ko na ni Eliani Domingo. Bagpay, agida ka manin, hindi kami pa nakaidan dito. Ata siyempre, hello to Ganda, September 11, thumbs up, share, thumbs share. Oh, thumbs share ka no, thank you very much. Patukar ka lain dagiti saan si Perta sayang met gayam. Woman ang isong sayang mo lang ay niya tigay serbina nga ron nga nagrigriga ta nga nagpuypuyat hamagayang ma-monetize ta na ma-approvean ni YT ni Lolo YT datoy i-apply ko apaw no amukla ko maidi nga aji 356 nga i-upload ko dito YouTube channel ko pinilik la ko madagiti hanga si Pierta no ang problema tatapan ang i-apply ko. Agyaman na kini September 11 ni Manang Angelina Cortez so ading wala na. Hello, hi Glendong, manipot kini Marinela Ruatos. Don't forget to thumbs up. Ang mga ibaba ka balay mo kwa 18 million, mga ibaba ka ti balay mo Frederick. Ang kumadanagang Frederick tay into nabigat ore ka man 1 2 3 upat dati into nabigat may sanak to dito balay nabigat i-play to amin dagi videos mo. Ada playlist mo tay i-play dadi videos mo di jay kwang JTV. Ikang kasangapulong WH nabigat. Hello to Glenn. Hello Marinel, kumusta? Ni LB Pasqua. Hello ading LB Pasqua. Thumbs up kakapsat. Glenn dong, da kayo apo nga abuy-buyo nga awanti profile na. Daniel C. Cardenas, hi ading September 11 ko na. Thank you kada kay amin.
Da kayo apo nga buybuya nga wanti profile picture na masapol nga ikanyo ta agong ni Lolo YT. So nga aglalo nag-subscribe kayo tawa mo picture yo hanga mamati ni apo YT nga si kayo datay so nga ikanyo picture na po pakakita nga si kayo ka hanga bogus. Kasi mo ta? Okay, dahil apo ti balay ni Diang Castillo pakidikit man apo ni balay na ni Diang Castillo. 18 million in the house. Thank you very much kadagiti thumbs up yo po. Tanayuna lang. Uri may sa oras. Dapat na batbati nga 40 minutos. Colorum. No colorum no wan nagan awan picture yo. Guot isuna. Oh, colorum ka no. Dati apo ti balay ni apo Diang Castillo. Diang Castillo. Apo Diang Castillo kami ko. Diang Castillo ko, Ana Derek si kagayam. Okay, 1,020 ni nagpaspas kasi ka. 1,020 subscribers mo si ka Ana Derek. Iso nga napaspas ka. Madik mo ikam profile picture naman nung ko na. Editim lang. Editim lang data profile picture mo. Pasuro ko ni Marinel na lang kasta. Okay, buy-buyaon ka si ka Frederick. 1,020 o 1,000 lang din nakita. 14 million in the house. Okay, 13 million. Thank you very much. Kada kayo aming kakabsat. Kagitil. Madik amo ikan pa profile na. Hello man ang Angelina Cortez, 14 million. May salauras ko lang nga agi agputata. One host agagot ag fishing. Nagagot ka ag fishing. Siya ako in medyo in laylok at madamanak pa lang agi madamanak pa lang agi mute agi replace agi ag tree trim. Baglaki din tada ni apo DJ Kevin J. Starman nga tumultulong kanya kakabsat nga mangkuha kan dati YouTube ko. Paano at danto ma-receive ko nga revenue, rebasit no ka hangka nga dati revenue apo ti gamgamok no. Talaga nga dated na okay ko na one basit. Okay lang at least apo adda pakalaglagi pak ti YT nga dituyon ka napanamin dagiti in video o ray naman ko tawon to habang adda YT ni Lolo YouTube nga kunada. At least ada pa kalagliga pa ako na po iti social media ako nada. Hamot kidi nga da jay sweldo puno iti ni YouTube iti ni YT apo iti gamgamom dito ita basi mo lang 1 cent sa dollar kanon to nga kanon to nga ta makaornong ka po iti po 1 cent. Ibagpa-star, jay Facebook page no star ka. Once na nang ipatayab ka ti sa gasot nga star ka, piso $1 aja yan. Ito'y ko. Po. May isang ads na 5 cents ka na. One. Sister Marin Larwato, si Surwang man kasano ti agaramit ti profile dito ay ko na. Ni manang Perli taglipay matyas manang madyamin amo. Mapangka dita upper right side tipon mo no sumurat ka ita YouTube. O manang Perli taglipay matyas, dato yung instruction ni Marinela Rawatos. Basit nga talaga apo, no dakkel ka nga vlogger. Diang Castillo, re daluga mo sa Diang Castillo, unta man nagpa-share ta ag vlog. Okay, pag-iisuro yung dagiti awan ti profile picture na apo ta agugot ni apo Lolo YT. Nakatitap Santa Ana Ana is online ko na. Tap sa radio ti Santa Ana Cagayan, naka-online manen. Iso nga ada sweldo ti wano dated na nga dated na ti YT ni apo dated na. Okay ka no one. Basit okay lang. Kana mo na nga to nga YouTuber no na nga to kumatagbuya no na nga to ti agbuya ka. Amuyo ka no 1 million ka no ti mangbuyay ti may sa nga video. Titid na $1,000 ko na ni DJ Kevin Jake. Kasano nga mabuya ti 1 million nga tao dati i-upload nga video dito ko. Basit pa iti anya ti YT ko na ni manang palitan. Manang ti YT nga kung ko na da YouTube.
Manang Perlita, iso jak amoy di dagta YYT bambanana kung kunana di dikit kung kunana manang Perlita. May mayat pa no naka-link phone number yo iti YouTube. May mayat pa no naka-link phone number yo iti YouTube. Ti YT manang Perlita ka YouTube, YT YouTube kunana. LS kunana live streaming. Glenn Molina mapangkatayan tinagan mo di tangatos sir sa kamapan ni Jayanti YouTube channel daw ka. Ayan to your channel di kwan pindot mo jay edit channel sir jay munto nga ikan picture mon sir Glendong na ibagam dagita ni bagadaking ka kay aramidin yun dagiti awan ti profile picture na ta da kayo kumako no permanent address kayo gamin na one picture yo apo anda kayo amaw iso nga sigurado into man no kasi ka thank you kada kayo amin kakabsat 13 million in the house good already can we meet this week and see how is everything okay sir. Okay, sir. Okay, 15 million in the house. Thank you very much kada kayo amin. Gyaman nakapoy ti panagbubuyayo. Paki-thumbs up yo apo ni host nga kunada. $13 million, Marinel, mapang kayo di channel mo or account, kunada. Thank you. Opo, lagip tinaglabas kakabsat. Thank you so much. Mga gyo dato'y background ko po? $13 million in the house, lagip tinaglabas. Thank you very much kada kayo amin na agbuy-buya. When mga exebasit dito yapo ko hanga CPR song dagitoy. Hanga CPR dagito ta non-copyright ko na. Okay na po, meron na po profile picture ng YouTube ko. Glendong awampay. Lendong awampay ading. Kitampay awan na awampay parang G ko na napay lang. Hello to Manang Ruby Galapon. Hello sir, ada akon biyag ko. Di mo. Thank you very much Manang Ruby Galapon. Tatana lang ag-live TYT Inga na idi na kompleto ti 4,031. Siyempre ako busy na sa maysa ado ti pakaringgura kon. Tamaysahan ko pa nga niya apply. When ket adameten makita kon manong hang amo makita dito ilandong gimot pa la makita king ka. Ayan, kakabsat. Thank you very much. Kata kayo aming bubuya nga 15 million. Restart mo, Bats. I-restart mo, Glandong ka no, restarts mo. Manang Perlita glipay matches na ipamunda tay picture mo manang. Manang Perlita. Haanpay nga nag-update ko na. Haanpay nag-update. Agpaisuwa yung kunada si kayo, Diyang Castillo, Frederick. Nga kunada yung kabagyak dito'y, diyan mo no, yan na, US. Diyan mo no, Canada no, ada yung US sa tatay, kunana ko.
Kasi YouTuber iso na nag-apply ka no. Ada ka no more or less 50 nga CPR na nga videos kay niya apply na ko na within 11 minutes ko ay 11 minutes ko na na-accept mo ton na ikanti kuana niya na ganan na-approve DJ in i-apply na iti-YT pay so ajay kuna na ko uri adu ti CPR mo ang problema ta CPR kuna na i-apply mo latan ta nagana when balin CPR kuna na ang kuno nga problema ti CPR kakabsat i-apply mo may kang kanto kanulat ti makuha ang kantulat ta kano ma-confirm ka nga i-application mo damdama kano pakita manong awang kunada iso nga kunada pampanunutok 356 nga videos ko 101 ti CPR ko kasla 1/3 na mo lang api wala nga consideration ni lolo nga mangi-approve dato i-apply ko no kwa dahil man ti question ko mamonetize naklat na ka no Frederick ngam tiriga na dagi na CPR nga videos ko amin no patukarda iso dati agkita hanga mapangkanyak datay kastana datay revenue. Hello man ang Ruby Galapon, hello na yung bang narabita ay maming kakabsat ading linaw iso nga makidaksang ga sa taksalatan kasi jay video lang ti mapan kanyada iso nga rod makidaksang ga sa taktan apo mabanugak na sa nga 101 nga i-mute mo ti kadal daw apo kanon to talunga bulanon jak to may apply di sayang baka damat limit na iti panakalam ti 4,000 kamo pay apply di na nadali na kon agpado ti WH tapos i-apply kung tunsan i-apply kulatan no may grant no ma-approvean okay no saan okay lang kasi jay video lang mapandi kanya da when ag-upload ka lata baron nga video bareng ag-viral so pay no da ko malugang ko manak ko magpasipasya rang awa mo lugang ko naktog buag video jig kay karkarayan naktog video dagiti laglag daw nga aglalagto manang Angelina ada to barbara makaramid kami ti viral nga video inya kaya niya ti pag viral nga video naktuben niya inactive video dagitay bato ka daglalaw kon buya niyo tulat tamot ta iso nga da kayo nga mamonetize to agaramid tayo ti group chat ta agtitinulong tayo to madi dato yun may sakay sala ka na magbaginan awan na mumapado awan nagbuyakin ka awanin nakasana wag gayi mo ti Facebookon tapos YouTuber ka magbuyakin ka awa mo ti maalang committee may upload mo nga napintas iso nga anya TV video pingpinggang kada basaw apa agtiliw ka to aseno adda aglag-tulag daw ko na liman na Angelina so may manang problema pangka ag video play DJ naka-topless apo adda malin ang naka-topless nakadapay nga na strike na kon ay kakabsat ko kayem no kasano ti pamayan magnanakton sang mapan jay igiti kay kwam iso nga among Frederick ti pampanunutok pay kidi ka no dagiti agpapabuya dito yung agpalpalamag itay agitig silkos dito igit ti kalsada ti ayan tiyo di ba nagpapabuya nga kitay klaw mabangkon sa video dagita pagkon sa video dagiyayin ta no ti kasta ka adda na pintas ka naglalao dati ubura niya mabalin madi mo tag video ti nakabold tag video na kuma wan mababain latada ag-viral kas jayin wan mabalin latada nag-viral kas jayin so pay mayat ko dagpapabuya dito itamawag ko i-video sumurel ka
Ano, gi-upload ka mo tinakalabos dito, ako mo isunod. Inya nga ta. Hello, Eliane Domingo. Viral ka, tiya magbagatya dito hindi. Kasano yung ag-viral ka? Agpa-viral ka, glabos ka. Awa, ni man lalaog ko na ni man ang chili na pagdes. Ang katawa na mo rin dito yung kakausa. Problema nga, di pa nag-viral naman nung ka. Nya ti pa nunutong mo pa nag-viral na. Nya nga ag-drama, sir, sala-sala ka, ibidyo ti pag-viralan tayo. Awa, ni naulaw ni kapitanong ko na. Ate, sala-sala ka nga ito nung gagani malpas di salam ko, ibabam, ajay may ka, di tolya ko, malabusang ka. Oh, anin. Sala-sala ka, tapos, malabusang kang, ajalas na, gasong data. Iprank mo ate may, host. 40 million in the house sa kada kaya aming agsaki man rin natin yung ati tiyang kung mabindat nga katawan. Narigat kami tagpa-viral. Apay Frederick awanti kotsem tanto mo nagpa-share ka awanti trabakom. Tagpa-share mo ita video. I-prank mo ni Ate Mai ko no, utan na ka na. May alam ko man no, makita nga dati may video dito yung agad mang tulog ak sakit. I-video ni Ate Mai sir ko na Eliane Domingo. Oh, kaya na yan may video. Apply mo sir tap no ma-monetize ka sa mo to i-vlog love story you can misis mo ko na na. Unya, ay siya grabe ta ti i-vlog ko to ti agi-vlog nak to ti padasap to i-vlog. Namawang gamit ti gamit ko dito ata cellphone mo lang no nya kita patpatalastas ka naglalawk no nya. Headline bukas ngayon ang broadcast. Dating kapitan puro ito na ngayon. Guro ito na siya ngayon. Oh, ani na. Naulaw ka nag-viral ka na ko. Nag-viral ka, ano kas dyan, ramidi mo na bold star na ngayon kun. Dating kapitan, guro nga noon, bold star na ngayon. Naulaw kang buyit ka. Kakatao. Ay, so ati nung kanya ati, kakapsat. Dati kakapsat. Agasam data, viral ka na talaga Naulaw ka, Mildred, kakasta. Naulaw ka, kapitan, dito na ni Mawalisel, Marinel. Okay, agsim ka dita, agtapok titawa dita manong tay, biyom no, agviral ko nana. Boys, wala sisimo, pachim. Ada bakit nga nagnagna dito yung nakasarukod. Gabuta nakitak dito ay nasirip ko tayo di tawa binidyo ag nagungo ni Mami May katam data tabaka madamdama tabakit nga in focus ko pa in zoom ko pa ay katam data tabaka agririda ay video mi dita makabasol ka ko nana so nga nakitak nga na idalob di bakit tinulungan da nagungo ni Mami May inikat ko kapilitan at kasi tinakaw ko sinirip ko titawa da na patubla nga bakit tinulungan dagi jay magmagna ipari ni May nga i-upload ko kasam data so nga si imog dagi ag viral kita man nagpaisog iti mapapasamak ti lubong ito nood ako mga kasparigan nga ada di disgrasya i-video so nga mayat okay, sir mayat pa jay content mo iti agpa-usot challenge nya ti challenge ko garod nya pausot challenge. Sir mayat pa nga content mo sir ket agpauso ka challenge.
Nya ti challenge ko nga pang ko. Alaka, thank you kay lakada kayo latan ang buy-buya o dapay bayan na batbati nga 20 minutos sakbay nga agpakada nak ag mukbang ka host. Ag mukbang mga kami kini mami may ditoy. Nagmukbang ka mga apo katangam amin makanay tayo sagasot nga mabsug ka apay ko na sagasot yuro may gatang mo gumatang kati no kanya katam karni ikan ni pamuti sang alamisaan pudududwa kami kini mami may po kanon to mama kanon to nga may bibusan mayat ko mano adda kabigatan na adda punsyon mayat ngam no awam mo ti punsyon ti kabigatan na di mabanglusan punom dati lamisan ti makan agpa games ka tilobo dagitay nakakatkatawa kung padasap tumanang awam pa igamin ti affair mi dito ita agsala-sala kalata ni daw sir ka opo sala-sala nakatangtag kag sala-sala ka adu mo tinagbuy sala-sala kini bagong kan kamati sos jay agkatay ti agbuy-buy ay isa nga agpasala ka latan sir ko agsala-sala kay Eliane Domingo talaga malulog ko na ni Eliane ajay bugong kunam kayo bugong ka sa nga bukol nga ore ka panagluto sa mabalin mo di vlog ore ka ata panagluto ko na jay piyas ko na ajay ko nagana jay Frederick datay may sanga chicharo kuma isut isambul mo dadya bugong apo nagado nga pakaringgorang kakabsa ay apo agmukbang kam to kini mami may no da igatang punmuk to ati may salamisang ka ng mga duwang ang problema ka kuna man awamot ti aperti kabigatan na iso nga adu madadaon no kas pangarigan tilang tamok nga no ag viral kanya mi kini mami may ka maang kami saba challenge ka kayo kinati may mga limon ako challenge ta mami mga limon ko uno datoy ti agkamalika ti may darmudum jay ayan ti arena tarupam questionan atay isimo aji kas di mo jay tarupam dati arena nagado Idu mo. Ayaw niya ati may kadwa magsala sir Eliane Domingo samyang challenge niya samyang manen niya ta samyang. Ayan na po adu dati content ag viral. Ay kuri kayo man da kayo. Uri da kayo manggayam nga uri ka dati kayo ami abroad spicy noodles apo. Hana mahilig ti spicy noodles si Camarinela Ruatos. Taba kano mapalalwam kano gaminti mangan iti nagasang apo agkwaka lalo no ada almoranas mo sabagay madi iso nga narigat kakabsat maya narigat ti agalmoranas kakabsat kayatan ti nagadu nga sili mi ditoy nagadu nga sili nga inyawid mi di man ang Angelina nga sili nga inartom ko man magsilisili ka sa wag nga iso nga narigat kakabsat. Malaka taas at tarasa sa pa. Malaka yira sa uno mangtiliw ka tibo sa mo tiliwan ko nam. Amok to nga grabe naman ti ko na. Ado agarami dakti content nga napintas nga mga video na kakabsat pang panunuta no pang panunutak pa nga gumatang na nga rod kuwati kwa kamang kita naktuman okay 14 million in the house ada pa'y nabatbati apo nga 15 minutos sakbay nga malakiti 1 hour thank you very much kada kayo malakiti katay atera sa mo ipaipit ta imam ko na Alam manang Ruby Galapon. Po, mayat ko manang narasa dito ko awam makita nga rasa si nataydan.
Tira sa dito yung mga nang awan ti mamanulang ti makita mga si bibiyag ada gira sa di baybay ngum naatap da gamarong agitag kantak ke. Agi gira sa da dito ko agitay kaping nga babatit gayan ti asin gayan ti kababatuan tumaray da mo no kwa nari katagala. Siya da viral ngayon na ajay nangisit nga obet paryoket ipulo-pulo na taro pa na baka kaya't mo i-accept sir. Mabalimmat kidi niya. Atay atay kwa kangisitim samo idumudum da jay rupam jayanti ubot tim ajay ubot jayanti paryok. Ikas-ikas di mo na eh. Kasano da ajay pom. Di pa lang si tay paipit. Nyate si ipaipit mo. Mami Maya, panunod ka man ti viral ta. Tama ka bag kalatan. Tapos nakabag kalatan sir kung ano po di pa makita tayo nakahingisit nga ping-ping to ubuton si kamo Marinela po. Apa yung mabalin niya agbag ka na mga igurot di pa makita tayo singit ko nakangingisitan. Apa. Unong ko lang ka ag-viral ka agaramid ka ti video nga kunwari kag agpa Mr. Pogi ka kasi kalati contestant. The only contestant di mo siya nga bakan no kan. Adamo barong ko dito tap no ag-viral ta video sir kon Marina Arwatos. Ba't agaramid ak to tinabi content ko nga video tano pag-viralin nyo man ipasa-pasa yun to. Atay kuli-kulidag ka kung napay. Kulang pa kidi Marinel de atay tanog viral ka atay galutam tatengged mo sa mo ibitin ko. Agin tatapwak ka nagligasin na itapwak ka so nga naikat di ba nabistikan. 13 million in the house, thank you very much kada kaya amin. Hello katawa ni Manang Angelina Cortez to the Yang Castillo, thank you. Tapno ag viral ta video sir. Panunod ko man hello Marjorie Leste, hello sir and all blessed Sunday to all. Ag question kan answer ken manang may tapos jayhan nga makaakwa ajay maka-answer pak ulam ti bote ti danom manong ko ni. Agpa question kami pinakul kami. Thumbs up dan ko na Eliana Domingo. Agaramid kay manggayam dito. Ay uri kayo de baga. Uri ka Glendong. Ag video kanto man diti napintas nga view dita kwait. Da kayo amin nga dita dadtakwait kakabsat uli dita ayan nyo i-video yun to man da kita napipintas nga view yu dita ayan nyo kakabsat ta ipasa yun to kanyak ta isuti upload ko ibagayo ano ayan nyo nga kwait ta ano nya nga ayan nga bansa ti ayan nyo ta ano muk mo tipipang ko nga title na auray lang may video yu tay kapintasan o katayagan nga tower yu ditan isulat ay video yon sa yu isen kanyak ta i-upload ko man ditoy YT channel kakabsat hanyo lat ikantig lalok at asino kasi urehan kaya gununi mga 5 to 10 minutes okay yun isen nyo kanyak ta i-upload ko apo ditoy nga content ko asla ko kumakini manang Ruby Galapon nadya napintas agbuyan o ko sir agbuyan o ko ako na kasla ko makiniman ang Ruby Galapon no rumuarto ag video isuna i-video yo ta isen yun to kanya kakabsat makita mimut dagiti napipintas nga beautiful views yu dita ay ayan nyo manang Angelina mga video kanto man tinapintas nga parke dita ayan nyo no damalablab sam place tay i-upload ko to dito yung YT channel ko. Oray ni Aliani
ni Eliani, ni Manang Mila Aquino. Good morning everyone. Hello Manang Mila. Thank you very much for watching. Manang Mila Miranda iregaluan na man ti video manang napintas nga view yu dita Singapore. Singapore tayo mo tatay. Iregaluan naman ti video nga isend mo nga hanggagon uni uray 5 to 10 minutes lang. No nya ti mabalin nga ipakita yung nga napipintas nga view. Di tayo ayan nyo isend yun to mang kanyak kakabsat. Alawan sir, dito yung famous tower ti Kuwait. At yung famous tower nga malaan nyo apo isumyo no kwa. Isumyo wano ilayo muna kapintasin nyo ala andap no ti kasta itid yun to kanyak. Tano adamo lang iparparayad ko. Ano kaya yung mata ka, mabalin yung mat nga i-focus ba si taro pa yun, ano amok, iso na nga talaga nga si kayo nang wala dadya nga video. I-upload mo pa yung old videos mo host balin latta ko na. Tiriga na garo, dapo Frederick, no, old nga videos ko adumotif CPR na amom nag-video nakakabsat. Apo, nag-video na kadalakinan siyong kung atay nagkansyon na lang ti Ave Maria nga in pigsak. Nagkansyon na kalaw na CPR kidin na copyright mo ten di Ave Maria. Po na CPR nakakabsat kanda dyan. I-upload mo di old videos mo host balin latak na. Wa nagrami dak tuman ti iti ko i-upload mo di videos mo. Agarami dak tuman ti napintas nga kuano mamone da ito YouTube channel ko. Iso to braok ore ko kwa medyo adanto time kon kakabsat. Ore kan alpas kon nagdi paringgurat nga grand finalism. Pampanunuto garud nun nya man ti pakulo ti liwliwag na rayawon. Ala basta ipatawatan takto ti napintas nga Eliani Domingo ikanakto ti kwamadi nga ikanakto ti video ni Manang Ruby. Kastanto mo kini ni Lorna Domingo, mangi video kanto man agitay Pilipina dita ngagchichismis dita ayan ti parke no Sabat no Domingo yo no day off yo sayon to i-upload kanya ipai-send yun to kanya tay i-upload ko ti YouTube channel ko nya. Ni manang amin da kayo mabubuyat at tapo i-regaluan da man ti iti videos nga 5 to 10 minutes sayon to i-send kanya kure hang kayo agun uni baka bagbagayo okay ninam kung kuram di haan agungot no kay suna iso nga agungot iso na ni apo yung lolo anyo nga ikantikwana o nagsasao kayo daytoy iti pag no parke ko ba dali ko kunaya mo take daytoy apo iti pagtutong-itan dagiti Ilocano nga di OFWs dito Singapore dito mo ti daduma datoy nga parte dito mo ti pakapugiitan dagitay nagagatol kun ayo mo no kwa kasjay katawa ni Manang Ruby Galapon. Hello Manang Ruby Galapon, happy watching kada kaya aming kakapsat ikanyo mo ti sasauna basit ngem hang kayong agmurmura di jay apo tay pare na. Siyempre no amok nga masipir da jay wono strike na hang ko nga i-upload debuya ni Manang Angelina Cortez wano makakita kayo mo iti napintas nga building kakasjay pakalagliga pa nyo itidyo. Hello Lorna Domingo ag video kanto Lorna Domingo ay send mo to kanya. Lorna ya mo Hong Kong ijay Hong Kong ti adu nga tong tila adda pagpepestuan daw. Moya ka ding i-video gijag tutong it kakapsat gijag sasalang ag mamauyong kuma. Dagiti OFW sa apo nga day off apo sa sala da naglalayok Qatar ikanakto man iti videos mo Lorna nga napintas nga uray park wano dagiti building show dita tano makita mo ti Qatar send mo kanya mga 5 to 10 minutes sang katawa baka katawa ka mga katawa hanin ano ko na napindas no ikanyo ti background nga katawa ag mauyong sa mo data nagbid-video idin ko nagajagbuyan no kan. Hello Marjorie Leste ikan naman to ti video mading napintas gitay park yu dita itay aditayam mo wono dagiti building wono kita basta napintas nga buya ang kayo maurin no dadagas nga buya maya lata. May saagjay idi kadwag ni friend Mila Miranda, peace friend Mila.
Oo, siyempre, apay manang no once nga no nagtungit kayo, talo kayo ko ore man no ipaigid mo lang tama ito gaw yon. Tatay ko masen napanak ko man nag-video ko ni manang Lina Cortez. Intulatan no ka manang intulatan no masango yon ore ka kay bagbaga mat. Kasi narigat ko ngay bagamat nga manang maki nga one by one ngisen ko sa siyempre agbubuya kayo. Iso nga pangasi yun tuman ta regalo one dakti video. Da kayo nga agbubuya. Asla ko matita Kuwait, dita Singapore, Hong Kong, DJ si Hong Kong, dita Qatar, dita Macau. Takayat ko makita Dubai kung kunana uray niya aming nga mayat nga buya iti yun to kanya. Nya. Ano man ang Jelena Cortez. Nya nga rod i-video dito i circuit puro camel lang mo. Di gusto mayat. Marjorie, no, ado ti camel, i-video mi da. Dato iti pagpaspastorat no kwa kung kunamay. Aji, aglalo na do nga camel, mayat ti nga buya, tahan uli siya kahanak pa unay nakakita ti do nga camel kakabsat. Mangi-video ka, aji, umong ti camel, iti tidmo no kwa kanya. Siyempre, ado gamin ti dadya Pilipinas mga dinami mo lang at camel, mula ti amuda nga camel, dati mo la camel nga sigarilyo ti amuda, iso nga, siyempre aji la picture na nga camel yung sigarilyo ti amuda, iso nga, okay lang. Kam na gijay, basta na gitay, nuwang mamanok, makakita kayo tinuwang nga balit at tisara na, mabalin yung i-video kakabsat. Makakita kayo ti baka nga baliktad ti sakara na uno baka nga red tilangana i-video yu ajay nakadatlag da jay. Iso nga maya dagi jay nga content kakabsat. Okay. Makakita kayo mo ti manok nga nakingato ti karay kay na i-video yu pa maya da jay. Dagi jay ti katawa ni manang grabe galapon. Ay adda video con circuit dagi tay tupay sung adda video con kana. Alay ka to man Marjorie, i-upload ko dito yung YT channel ko, tabuya, agpay nga muna. Ang nakita ka dyan, makakita kayo ti manok, agpaysang manok nga red tilangana, nga naking nga to ti karay kayo na nga magmag na, dagi jay ti mabaling nga i-video. Po. Kas jay. So thank you very much kaditi 12 million kakabsat. Dami na batbating 3 minuto sakbaya pong agpakadanak. Nalpas ko ti may isang oras nga agsasalawasaw man hindi tuye. So nga into no masango yung man isinan yun to isinandak to man apo. When Marjorie agparty ka ti kamon agparty ka ti camel Marjorie apo ibalod na kahan adeng picture laang. Hanggang agparty ti camel di tadi apay masida ti camel kunal mabalin nga ta circuit adda kadwak taya alagak mabalin nga ta circuit adda kadwak no into nagpapashare ka hangko ibaga apo nga isumuti rantaan nyo no kaspari ga nagday up kayo no rumuar kayo tada makita yung nga napintas nga makakita kayo ti aso nga Miss Isbo nga nakangato ti pa nga saka na i-video yu ajay. Sir, dito ayan mi ti batog ti lubong ket sa bali ti itik mi dito iko ni Marinel Roatos. Itik? Itik, itid mo di itik mo video mo to matay itik yo aji itik kakabsat nga no makakita kayo ti itik nga ti ay ati aglangoy kakabsat balittad ti paya na nga agla panaglangoy na ay video yu da jay na mas kanu kamul sir ngem saan ko pa naramanan ko na ni Lorna Domingo kas jay dagiti mabalin yung ay video apo no makakita kayo mo ti OFWs ti tay ayan yung agpengpenget i-video yu pa mayat pay da jay mayat basta lang aglablabos mayat amin na imas met sa sister Liani Carneti Camel ko ni Marjorie Leste. Baka ti Carneti Camel kakaslama la karne iti kabalyo Marjorie. When inakto video titor FL no awan trabaho sir ko. Alam mo man itor man ang gayam makikita ko. Into no awan trabaho yo ang kung ibaga nga isula sa rantaon nyo. Isen yun tula kanya. Sabay nga video kayo apo, ipakita yung nga muna ti rupa yo. Ang adajay video yu ti pakita yung muna. At pakita kayo muna sa kayo to sa yun ti sarang kandajay ayan iti ibid video yu ta kasla courtesy
nga in regalo yu kanya kanya nga video nga in-upload ko kas jay lang kakabsat. Pakita yung muna ti ka rupa yo sakay to ag video. One Sir Marjorie na imas kastamit lang karne baka si uso na lang tamas nang angot lang gamin ko ni Marjorie Leste. Baka na angtod. Ag lalong no dadyo ng parnita na kasunod iti angdod na naalyan dadyo karne so nga na angdod si ka Marjorie. Itik nga nga ay dayan nyata ay dayan sila itik mo man ta itik i-video tanto man ta itik makakita kay ti video atay itik nga pa atay itik nga baliktad ti paya nang agpa nga aglanglang o video tagyay kasla kar na ti bakit si Roderick ti camel ko nada so pay ama ay so Eliani Domingo yak pinakaramang camel kakapsat EJ Pilipinas lang ti camel kasi sigarilyon da lang nga camel kakapsat data no ata karni na yak pinaraman kabalyuon naraman ako no camel kita glalaw o wampa yak pinaraman kita nya naganatay kadwa ti kaldingin mami may tay animal nga tupa nya naganati tupa tatayin waray dito quiet na palalo nga itik kay waray-wara agi itik man ti itidyo manang Ruby Galapon ipicture man ti itik ami nga itik aglalo na aduda man ang agi kasla upat nga patu tinakitak dua ti babasit dua ti dadakil ako kuyog da jay kadakilan ati dugti ipus na jay kabasitan ko na kwek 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 ko na jay kabasitan ko na ul sa baligayam dadi kadwa di itik dua gayam nga itik kundua nga aso dadi nagkukuyog hang upat nga itik okay. Hello Pogi ko na ni Robbie Galapon hello man Angelina Cortez the videos nagtumapan kami mapan kami park sir hindi na pan kami di bye sir sa anak met nag-video kayo ta pakalaglagipan nyo. Once nga yung video yung kanya, one ti YouTube channel yo, kita YouTube channel yo kakabsat, YT channel yo, hanyo nga na-upload, at least no na-upload ko dito, kaya yun to nga makita ti experience sayo dito abroad, di adan tulot ta kanyak, no han na maiyak o delete ti YouTube channel ko yapo. Iso nga, asto na katao ni Manang Angelina Cortez, upat nga pato tinakita ko na duwa ti dadakkel duwa ti babasit ko na kay di aguni jay na mo di ko jay kabasitan ko na aw duwa gaya maitik duwa pa gaya nga pato upa nga pato ko duwa gaya mga pato ko duwa nga aso tinakita ni Allah dang yasan ti bulong iti bayabas Ruby Galapon nagkuha na manang nagkuha ti bulong ti bayabas ito yung upa awan ti bayabas dito awan ti bulong ti bayabas manang Ruby Galapon. Ni Allah dayasan nyo ti bulong ti bayabas ko na ni manang Ruby Galapon. Sir, dumanog agiti itik diti kwa di so anda ida nga maibidyo. Nya! At apay ki itik nga dumanogon kakabsat. At apay Marinel data mo itik dita kwa apay dumanog apay ka imbagtahan dahil kaniti tadi na baka mabalin nga may tadi na kita itik dita kwa Allah thank you kada kayo kakabsat. Basta ipa-regal wandak to man ti video yo apo kiti napipintas nga uri na pintas uri na dakas. Nadakas nga video basta 5 to 10 minutes ti katidog na ngam no maka-video kayo ti 1 hour no 30 minutes mas okay pa kakabsat. 30 to 30 minutes mabali pa ti 30 minutes ngam no 1 hour kay nayon nyo ako thank you very much. Marilaluatos oray dito ikabsat apay dumanog ti itik gita ikantaman sir ko na ni Manang Angelina Cortez okay kantami dubinggar man adyo pa nga pato tinakita kana na dua ti babasit dua ti dadakil ako kuyog da jay kabasitan ati dugti ipus na jay kabasitan kabasitan ko na kwak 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 kang kanta kag kingkini ka siyempre pato ka rod. Ay, aramidik to mga video daya. Problema no niya ti costume ko. Kaya sa bali nga itik ti bagbagam sir, Marjorie Leste, agitay na ang do kakaywaradang. Ay, itik nga duwasa ka nakakabsat sa nga pulo ti ramay. Natao mo, dagati bagbagaya. Pag iti itik na dumanog da ka no kakabsat. Hala di mo ni iti itik ni Sir Roderick.
Ala ko nano itik ka kita mo itik na kita mo kwa itik ti bagbagayo ko nano itik nga kita animal. Apo lalaw ka sir kuno man ang Jenny na Cortez. Okay, agarami dakto ti video kakabsat ag video nakto ti agbatay nakto ti lamisan tag sala-sala kaslapatong problema niya nga tati costume ko diyan. Ngum hangkong ipakita ro pa ka gasam data viral na dita gasam. Oh, kapitan ko na nun. Ay. Dito itik di Indiano ti Egyptian kada kabalyo kwa iti ti aso ti Bangladesh ko na. Thank you very much kada kay amin Diang Castillo. Paki-support tayo man ni Diang Castillo apo tao madumot kano ti WH nan. Kag papado ti WH nan ni Diang Castillo. Ala, balbaliwan tayo mo din ti agpapatang kakabsat ka na oras ng ka alas 9:39 dito ya dabasa na bigat. So nga thank you very much kada kayo amin na po nga nakipagkatkatawa manen. Iti pa nagvideo ka po tatana lang video nga talaga na sa nga pulong aldaw nga nagvideo na iti YT kakabsat siyempre busy na mo't apo iso nga paspasin siya kayo na apo ang kung ibagang hanyo nga bagbaga gapo ta naala na ti 4,000 ang kahanga video ko na yung amban mo lang kakabsat ta siyempre alternate video kiti YouTube video kakabsat iti YT channel tapno ti kasta duwa po ti siyempre ay dagiti duwa nga wala ding lina nagado dito ag kakaywarada itik garod nagaangdod da garod amanang ibagtahang dangagi aga kita itik nga bagayo ko hanga kita aganglit nga itik. Baka aganglit nga itik da kita bagbagayo dita. Narigatan ito ko na aming nga makatam nga kiti Espanyol dito ko nababanglo da kakapsa mamanulatin ang dod. Ito kadi aming nga malablab sa mga babakot na bangluda. Good night everyone. God bless ko ni Eliani Domingo. Okay, bye-bye. Bye-bye kada kayo amin kakabsat. Thank you very much for watching. Ate Ruby ko na ni manang ni Angelina Ortez. Good night Eliani Domingo. Dagiti videos yu laglagipin nyo iti mangi send kanya kakabsat. I-upload kunto niya. Padawatan dakbasit dagiti videos yu. Uri agbaag ka sir. Awang garbag manang pagbag ko tuwalyang atang. Problema garud baka no agbaga ka baka lumugsit kakabsat ba kasam no malapsot tatwalya gasam di pa nakita ta two balls manang Angelina Cortez po madanagan naman. Thank you kada kayo amin kakabsat. Ayan na anaya nga 10 minutes. Dapay 8 minutes. Dapay nalpas. Ang aga pa narigat no agbag ka dito yung manang siyempre awam mo tibag ko dito inya ti dawag na dito yan. Iso da garud sir. Anyayan mo dito ikabsat marinel ruato si Tuyak Andalos ko na. Okay. Ala, agpapatang kayo da kayo nga taga-Kuwait pa ni ading ni Glenn Molina manang Ruby Galapon. Ngam ti ni ading gamin dita Kuwait ke agkukwati luglugan. Jamu nyo brana agkwati windshield kadag lalawok sa. At ading ko nga Glenn Molina data Kuwait mo iso nga sa balim ubrana. Agkikita kay ko mga taga Balisteros dita di at least da apya wanti day off yo. Hello to RG Vlog. Happy watching RG Vlog. Thank you very much for coming. RG Vlog, agibaba ka man ti balay mo RG Vlog, takita man, bisita man ti balay mo, naka-monetize kan RG Vlog. Ruby Galapon, sister Adana dito yung Abu Fatira. Talaga, sir nga, agang litda kakabsat. Okay, RG Vlog, dakil ti balay mo na RG Vlog, naka-monetize kan, kita man, mangibaba ka man ti balay mo, ading Taraki here. Maulawak kini Taraki. Taraki tamiyan sa baliman ti kon dito sa baliman ti account mo na po Taraki tamiyan. Taraki RG Vlog. Thank you very much RG Vlog. Ralph okay. Hello Dian Castillo, Taraki here ko na nakakabsat ni Dian. Alak agi sen kalat ta kami no ag live ni bako mo tapno ti kasta isen mo.
rabiin ko na ni Mami May. Okay, kada kayo amin kakabsat. Thank you very much. Iso nga giyama-yama na kaputi na ano siyo nagbuya. Di man ang Angelina Cortez, noon gumati basa, nagyubing ko, live na pa lang 2 oras kumanggam kapot at damutan, maturog tayong ka ni Mami May. Okay. Thank you, ay adayunak. Wenla, host, thank you very much. Ay pasa-pasa kalatan, live kayo. Ta itagnak tay padasak mo't nga isend nya. Good night, sir. Bye-bye. At isa po, 1 hour and 10 minutes dati na alpas ko. Iso nga kalakayamin. When nga rod, adang klasen ko ni Dian Castillo. Thank you very much. Bye-bye and good night kada kayo amin. Thank you. Agpakada akon. Apay agpakada kan sir, won ko niya, adabasa may bigat, aputarakit ang miyanan. Adabasa giti ubing ko niya agalas 10 dito yan ada mangrogiti basar gitu binubigat iso nga barbali waktu tag live putara kita mianan. Thank you very much for watching coming replay latan ko na won ko ada basa gitu bing barbali waktu ti ag live nga napimpintas. Thank you taon nadadaol datoy madi nga maluktan datoy computer ko iso nga kastoy ti naglay back kakabsat nya. Bye kada kayo amin kap nagrikat bye nga talaga. Good night maturog ka na Eliani Domingo. Thank you very much kada kayo amin kakabsat. RG vlog Angelina Cortez ni 2020 kastamat kiniman ng Ruby Pigalapon. Kada kayo amin na po ni Dian Castillo na kayo amin nga nagbuya ti live ko apo. Thank you very much. Bye. Into manin sumatong al rabiin. Bye.